Sa niaging Enero, nagbilin sa ato og mensahe si Erelin Sara Remolado, medical technologist sa Caraga Region Hospital, diin kini mihangyo na unta sila matagaan og dugang na personal protective gear. Let us watch this. Tungod sa pandemyang dala sa COVID-19, bisan ang atong mga medical frontliners na butang sa hulga ang ilang kalawasan. Adto na may nadawat gikan sa kagamhanan, dili gyapon ni igo aron matugunan ang ilang adlaw-adlaw na panginahanglanon. Aron pod maprotektahan ang ilang mga kaugalingon niadtong buwan sa Enero, nagbilin og mensahe sa Bisaya Gyud Facebook page si Irelin Sara Romulado, usa ka registered medical technologist na naka-assign sa Emergency and Re-Emerging Infectious Disease Ward sa Caraga Regional Hospital. Sa iyang mensahe sa atong Facebook page, nang hangyo si Irelin na mahatagan sila og dugang na personal protective gear. Busa, giadtuan sa Bisaya Gyud team ang Caraga Regional Hospital sa Surigao City ug personal tang gitabo ni Irelin ug gisulti niini ang rason sa iyang hangyo nga dugang na tabang para nilang mga frontliners. Ako si Irelin Sara Remolado, isa ka medical technologist sa Caraga Regional Hospital ug nag-assign sa Emergency Re-Emerging Infectious Disease, specifically sa COVID ward. Ako nagtry og sulat sa Bisaya gyud kay nakita gyud nako ang among kakulangon sa gamit, labi na sa mga PPE. Kay sa akong pag-duty sa hapit na isa ka tuig, nakita nako nga kulang gyud ang among mga gamit ug kini niabot sa punto nga amo na lang ibalik ang among mga gamit ug i-oven para ma-sterilize lang ug magamit pag-usab. Niadtong niaging February 9, human sa gihimong pagduaw sa Caraga, Explain, nagihimo sa Presidential Communications Operations Office, Philippine Information Agency, nakaila ni Bisaya Gyud host, Secretary Martin Andanar si Irelin. Og personal nagpasalamatan si Irelin sa pagsalig na gihatag niini sa programa aron matabangan ang mga frontliners. Human niini, sa simpleng hangyo ni Irelin, ang Bisaya Gyud sa ilalom sa atong Operation Tabang, kita nang hatag og mga face mask, face shields, personal protective gear sa atong mga medical technologists sa Caraga Regional Hospital, labi na sa mga nagserbisyo sa Emergency and Re-Emerging Infectious Disease Ward. Ako mapasalamaton sa Bisaya Gyud sa ilang tabang nga gipadangop diri sa amua. Daghang salamat Bisaya Gyud. Nagpasalamat pod si Amy Patulin, Registered Medical Technologist ug Laboratory Biosafety Officer sa Caraga Regional Hospital sa gidalit kanila gikan sa atong programa. So in behalf of the Department of Laboratory Medicine, we would like to say thank you to the Bisaya Gyud for the sets of donated personal protective equipment. These donated PPE are very timely because, as we all know, we are experiencing shortage of laboratory supplies as well as personal protective equipment in rendering services to our COVID-19 patients. So with this, we are truly grateful to Bisaya Gyud for choosing Department of Laboratory Medicine as one of your beneficiaries. So to all, I wish that we will help together to end this COVID-19 infection. Kami sa Bisaya Gyud, nakaibalo na dili man igo ang tabang na among gihatag aron maprotektahan ang atong mga medical frontliners, isip tabang na lang pud nila ug aron kita magmalampuson sa atong pagigbisog ani nga pandemya. Ampingan nato ang atong kalawasan bisan sa simpleng pamaagi lang sama sa paghugas sa kamot, pagsulob og face mask o face shield ug pagsunod sa mga patuman ng mga health protocols sa kagamhanan. Kung kitang mga Bisaya padayon sa pagsunod niining mga patuman, kitang mga Pilipino, we heal as one. Salamat Caraga Bisaya Gyud! Daghang kayong salamat kang Miss Erelin Sara Remolado, kang Amy Patulin ug kang Miss Elry Borja, Head sa Medical Laboratory Technology sa Caraga Region Hospital, pagsalig sa atong programa. Ug sa atong mga frontliners na wala gihuna-huna ang mga kakuyaw na dala sa COVID-19 aron lang makahatag og tabang sa atong mga kababayan, daghang salamat kaninyong tanan. Pamatuod yun na ang mga Bisaya abtik mutabang sa isig ka Bisaya.